Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Roxanne ug kauban ako si Teacher Laika, Teacher Charlene ug Teacher Adir. Karon atong hisgutan ang mga porma sa pungway o forms of adjective. Naa kitay lahi-lahi nga porma sa pungway o forms of adjective. Una, pangyano o pang-uyon, positive adjective, ug ang ikaduha kay ang panlabaw nga katagi or comparative degree ug ang ikatulo kay ang panglabing nga katagi or superlative degree. Ubanigo ninyo ila-ilahon ang mga porma sa pungway. Maayong adlaw mga bata, ako di ay si Teacher Charlene karon paghisgutan nato ang pangyano o panguyon. In English, positive adjectives. Gihulagway niini ang mga pulong tao, pulong dapit, pulong butang, idea, o mga panghitabo sa positibong pulong. Mga paranglitan. Kugihan, kusgan, guwapa. Kugihan si tatay. Kusgan ng baka, guwapa si Maria. Mao kini ang normal lamang nga porma sa pungway ug walay nahitabo nga pagkumpara sa lain nga mga butang. Hello mga bata! Ako di ay si Teacher Laika ug karong adlaw ang atong isgutan ang ikaduhang porma sa pungway nga gitawag nga panglabaw nga katagi comparative degree sa Ingles. Kani nagpakita og relasyon sa duha ka tawo, butang, lugar, ideya, grupo o uban pa. Mugamit kita og pulong nga mas o kaysa para masabtan ang panagkandi. Pananglitan, mas nindot, mas paspas, mas matinabangon, mas taas. Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Adir. Ug karon atong pagahisgutan ang ikatulong nga porma sa pungway. Mao kini ang panglabing nga katagi o superlative degree. Ang panglabing nga katagi o superlative degree mao kini ang pinakataas nga level sa panghulagway sa butang, tao o lugar. Gamiton kini aron ikumpara ang tulo o labaw pang butang, tao o lugar. Nagamit kini og mga pulong nga pinaka ug labing. Mga pananglitan, si Jose ang pinakamubo nga tawo sa among lugar. Ikaduha, ang pizza sa restaurant maoy akong pinakalami nga natilawan. Ikatulo, si Maria ang labing maayo nga estudyante sa among klase. Ikaupat, si Juan ang pinakataas nga tawo sa among grupo. Karon ana ako'y paansiran sa inyo ha, aron tan-awon nako ug naminaw ba jud mo sa akong diskasyon. Direction. Pilia ang hustong pungwayon sa pamaagi nga haom sa imatag pahayag nga anaa. Sulod sa parentheses.